ni siya ang Menzi Orchard. Kung sa tuwa gate dito, guard. So exit to dito. Sa man ang entrance gate. Hey, this is Cordapia. So guys, ni ako karon sa akong amiga. Ni ako sa akong amiga nga akong silingan sa una before sa Alai. Nagsuroy ko diri sa Menzi Orchard. So ipakita na ko gamay sa inyo kung unsay makita nato within the campus of Menzi Orchard. So mo ni siya. May ang balay guys. Very nice. Awa guys, oh. Mura siya duha ka buok. Pero ang yang sala mo siya, yang dining dito, then room din na din. Na master bedroom. Yung mga plants, nice ayo. Wow. Oh, nice yung kuhan guys. Tanawan niyo din eh. Lakaw sa siya karon kay siya sa iyang doktor. Kasi sa doktor na bilin pa niya. Ako na lang ko. Ay ang kuan oh. Kanya ang garden. Wala pa man gitrabaho sa. Wala pa man gigamit sa iya ang silingan. Vacant pa siya space. Kasi mga garden gapon diri. Nice kay diri guys. Pagwa na mo diri sa Menzi Orchard. Pagwa na mo diri na yung luyog. Wala yung loan niya. Wapo. Kasi durian ako. Basta nice kayo diri guys. Huwag mo diri. Uy ka to si Kuan, si Ma'am Joy in Israel. Ako ang follower, si Ma'am Royce in Germany. Ma'am, pag huwag mo diri ma'am, nice kayo diri ma'am. Very ideal place. Sa ako yung nakita, very ideal place siya. Bugnaw. Ang climate diri, gwapo kay ang climate diri. Balance kaayo. Kung inani nga kanang udto, kanang mga 12 noon, dili kayo siya init. Warm lang siya, warm. Ang magfag daw dili, magfag. Fags po daw siya dili. Unsa nga oras dili magfag en? Kadalasan hapon. Mga basta hapon daw. Magfag siya dili. So, mo siya little bagyo. Nice kay siya, nice bigay siya. Si Kuan, si Jujilin, katong si Gary ba, gusto man ka ha? Si Jujilin, katong namin yung mga foreigners din ha. Si Ma'am Joy, si very ideal gid kani siya sa inyong kanang place. Basta ako ni siyang gi-vlog. Si Ma'am Royce in Germany, si May Prince in Australia, si Ma'am Royce in Israel, si Ma'am Royce in Germany, si Jujilin. Basin gusto si Gary basi gusto si Gary. Isa pa to ako mga friends nga kuan nga kanang gusto mga inani nga mga kuan lang siya, inani nga mga place. Very nice gid siya. Akong makakuan sa inyo, akong ma-recommend gid siya. Highly recommended from Cordapia, Menzi Orchard, located at Menzi Damilag. Sakop siya sa Damilag, Barangay Damilag, Manula Fortich, Bukidnon. Yay! Madto mi karon sa unsa tuwa na to Pool, clubhouse. Ano siya ang swimming pool sa Menzi Orchard. Tanawan niyo guys. Pero wala pa siya gikuan. Wala pa siya gigamit kay ila dong gi-close katong pandemic. Murag ikuan pa nila oh. Murag ilang ayuhon. Palibot guys. Tanawan niyo. Tanawan niyo ang palibot. Nice kayo. Muna ito ilang kuan. Muna ilang clubhouse. Muna yung clubhouse nila. Mura siya party venue ba? Mo accept sila diri og kanang like kanang debo, mga kasal, o kanang mga klase-klase nga mga event na diri pwede diri magkuan pwede diri magrenta. Napod sila yung mga rooms dito sa taas niya sa second floor. Mga rooms nga pwede ka mag-overnight din ha. Nagani nagkuan oh. Nagpakita na to sa inyo. Nagani nagkanang kuan o kuan na rin nag-decorate sila for kasal siguro. Kasal ni ma'am? Kasal ni? Ha? Kasal. Karon sa ugma? Karon. Kasal ako guys. Let's go. Magkakaano yun. Muna yung reception din ba?
Yung reception na niya. Mm. Ayun. Pero, oh. So guys, yan ko karon diri sa mga two-story nga sign. So muna siya ang two-story nga design sa mga houses diri sa Menzi Orchard. Tanawan ninyo guys. Oh, ikaw G, kay gusto man ka ter. Pag mga two-story kanit pero dinhi ka pero gamay pa sila, ba? Mapila pa lang sila. Pero yung hilltop yun. Ha? Hilltop. Oh, hilltop. Narang hilltop mo. Pero nakita ninyo guys, pero ngunit siya ang hilltop. Tata. Hilltop na siya. Sa una kong amiga kay, di siya kasal. Nay, kung diya. Wala pa rin ang Menzi Orchard. Pero di siya kasal lagi. Si Mary Jane nga Torres. Di ba Jane? Diri kagi kasal Jane? Di sa hilltop kay kasal. Di po sila gasimba sa unain. Ano si CF pa? Wala pa si CF. Mga church ina sa kuan. O di sila gasimba sa una. So dito ang mga bungalow. May mga bungalow. Oh. Ay! Nako diri nga side sa bungalow. Muna siya mga bungalow diri guys. Ikan man ta dito sa two-story houses design. Nanapunta diri sa mga bungalows nga mga design sa mga houses. Oh, nice kayo. Oh. Luag pa kaayo guys. Grabe pa kayo kaluag. Oo, luag pa kaayo. Sus, dagan pa kayo. Panguha pa mo diri. Oh, dagan pa kayo. Luag pa kayo ang kuan. Dagan pa kayo mga vacant din eh. Ito naman ito nga side ang kuan. Layo naman ang two-story. Mga bungalow naman siya diri. Mga bungalow na siya. Kung siya diri ang katong sa Menzi bitaw nga coffee plantation. Oh, parang ma-harvest man sa una og kanang kape. Dapat siya diya kanang bukid din na, kanang hill din ha. Kanang muna siya diya ang katong coffee plantation sa Menzi. Menzi Farm. Kay farm ang gili siya ang Menzi. Oh, so napalit din siya sa katong nakapalit ni nga developer. Ang developer murag mga paras man siguro ang developer ani. Mo ni siya nga gitukuran nila og Menzi Orchard. Kaya kang Menzi man diri nga property. Private property man siya. So muna siya diya ang mga coffee plantation sa Menzi. Kay Menzi Farm man siya diri. Luag kay ni siya diri guys. Grabe ka luag. No, dagdagan pa kay mga vacant din eh. Pamalit po diri guys. Kato na nga minyog mga foreigners din ha. Pamalit po diri oh. Silingan ta. Uy, gusto ko diri. Ganan ko diri gyud. Nice kay siya. Ideal place, Bugnaw. Oh, tanawa karon sa Urasa karon. Unsang Urasa karon? Mga alas 2 kapin. Oh, wala. Bugnaw siya, cool kaayo, warm lang siya, dili gid kay siya init kay makapasok sa kuan. Kaya nga naman neutralize ang iyang klima ba tungod sa kabugnaw hangin. Fresh kay ang hangin, presko kay ang hangin, neutralize ang iyang kainit. So, manang dili kay siya init kaysa nga makapasok din siya. Nihigda ang kabayo. Kabayo nihigda. Ano nagwan siya? Nag-exhibition siya, oh. Siya na nag-vlog. Hello. Ano sa siya? Na nag-vlog. May nag-vlog. Ano? Kung siya nag-arty lagi siya. Ha? Kung siya. So, muna siya guys. Muna siya. Nice kay, very nice. Highly recommended sa inyo. Kato nangita og mga kanang pangkuan ba kanang isa na pang retirement nga place nga pang retirement nga gusto kag linaw, gusto kag bugnaw, gusto kag safe, kanang exclusive. Diri, gwapo kay diri pang retirement ang Menzi Orchard. Nice kayo. Gawas na siguro din na in no. Murag na naman ko. Sama na siya. So, mura to tanan ang ato Menzi Orchard kung naay kung kuan mo, kung interesado mo, PM lang mo sa ako. Direct message. Pag direct message lang mo sa ako kay at paitaan to pamaagi nga makakontak mo diri sa Menzi Orchard dili sa ilang management nila. Okay? So, bye-bye for now. Thank you for watching.